Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita manghigala dining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Ambrino adlaw na usab karon nya unsa barong adlaw? Unsa barong adlaw? Pizza 2 mga higala Huwebes, no? Kay pizza 31 Martes, pizza 1 Miyerkules, karong adlaw pizza 2 Huwebes. Ayan no. Ala no, may mudto na kanatong tanan nang hidaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay pangluwas. Ano yan kita karong adlaw sa ikaduhang adlaw sa pagsaulog nato uskalag-kalag. Adlaw sa minatay. No, kagahapong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa tanan nga mga kaigsuunan nato nga tuwa na sa langit. No? Tanan nga nangahimo ng balaan o nangahimo ng santos. Kaya nga naman, tuwa naman sila sa langit, no? Nabalaan na sila, ingon niya, no? Sa gayuhon gamay hao. Kana, no? O niya, nanangutan na ako. Sa pader, apil na ni Ana, ang mga sila San Isidro, na ba di ay tanan nga kulang. O niya, of course, ako naman nag-explain, no? Apil po ni Ana, ang tanan natong mga kaigsuunan nga nalangit na. Bisag wala sila maproklama, wala sila ma-formally proclaim. No, kay matud palagi gikan man sila sa purgatorio sa ato pang ilahang mga life dili jud wa ta kabalo pero dili kay exemplary gikan sila sa purgatorio pero nalangit naman pod muna nga tuwa na pod sila karon sa langit. Apil na sila sa atong gipistahan kagahapong adlaw, no? Muna nga kagabi no, do na kita ginagmay nga selebrasyon sa atong mga kabalayan tungod kay fiesta malagi sa tanan nga mga santos. Agi usab kini og pagpahalipay kanila sa ilang na adlaw nga natawhan didto sa langit, no? Kay duha man tay birthday. No, birthday nato dire sa kalibutan ug birthday nato didto na sa ikaduhang kinabuhi sa langit. So gabi atong gisalao sa ulugan sila sa ilahang birthday katong mga nalangit na, no? Sa ilahang kapistahan didto sa dire sa kalibutan ilang kapistahan mo na nga doon natay gamay nga hikay-hikay, no? Sa wali kagahapon ni Father Ram, no, gidid-an kita nga maghalad-halad og pagkaon dito sa altar. No? Of course tinuod gina, no? Kay kana go adto nato ibutang ang pagkaon sa altar, murag sanggol naman na siya kulto naman na. Pero igo ratang mag-andam og pagkaon, no? Unya ato sila nga gihinumduman, then paghuman nag-celebrate sa ilahang adlaw sa langit, tinagitawag ilang kapistahan, wala na sa problema kay parehos sa mana sa fiesta sa lungsod mo gyapon, no? Ang atong karong kagahapong adlaw fiesta sa tanan nga mga santos mo na nga doon natay gamay hikay-hikay pero ayaw na mo itong butang-butang o pagkaon sa altar, no? Kay dili man na siya mao, dili man na mo i-purpose sa fiesta nga magbutang tag pagkaon sa altar kay murag diwata naman na, no? Kanang gitawag bitaw nato sa in English og pagan practices. Ayaw na, ayaw na ng mga pagkaon sa altar. Asa mo day ibutang ang pagkaon? Ana mismo sa diha sa ato ang talad-kalanan o magdungan og pangaon ang mga miyembro sa pamilya. Magsalo-salo ba? Agi usab og paghinumdom o pagpasidungog sa tanan nga mga nangamatay, kalakip na niya na ang tanan nga mga santos. Nya karong adlaw, unsa may gisaulog nato, of course, November 2, tanan nga mga kalag sa purgatorio palihog ko dahil. Magtuon niya ng mga tao nga nagpaminaw na tunay kag sinumbagay diri. Sana no, so na. Okay no. So karong adlaw, All Souls Day taron, ha. Unsa may gisaulog nato? Ang kagahapon pagpasidungog to, karon mga pagampo agi og paghangyo sa Ginoo nga unta makatapo na sa gingharian sa langit ang atong mga kaigsuunan nga anaa pa sa purgatorio. Kaya kita ginuntang mga Katoliko dako magyud kay tagpuruhan nga malangit tungod sa kadaghan kaayo sa mga kahigayunan nga naa nato. Unang-una, ha, kung taliko ka, nibilong ka sa simbahan nga mismo si Kristo maoy nagtukod. No, di ba? Naingon si Kristo,
Ikaw, Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Sa tupaduna gyud siya'y simbahan nga gitukod. Nya asa man niya tukura, diha mismo kang San Pedro ug sa uban nga mga apostoles. O niya, matud palagi ang mga kuan, ang mga apostoles, no, sa dayon ng saka ni Kristo paingon sa langit, paingon sila nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og isang og tudloi sila, og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mo na gihimo sa mga apostoles. In other words, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, ila nang gipalapda gipakaylap sa tibuok kalibutan. No? Pinaagi sa mga apostoles. Unya, kinsa may mudumala sa mga simbahan, sa mga pagtulunan nila sa mga simbahan nga gipakaylap sa mga apostoles? Of course, ang mga kaobispuhan, no? Ang unang mga obispo, sila mo sa San Timoteo, sila si San Tito, muto sila yung mga first bishops. Dayo, humanian to, daghan na kaayong mga kaobispuhan nga napasahan po sa maong simbahan, sa pagtulunan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa ato pa, kung Katoliko ka, medyo ma-proud tagamay kaya nga atong simbahan, mismo yun si Kristo mao'y nagtukod. Ang ubang mga relihiyon, of course, nagnaapod sila ilahang simbahan, pero binasi na sa ilahang Biblia, no, nga tungod kay nakabasa sila sa Biblia, naka-cut-on po sila, no, gikan sa pagtulunan nga gitudlo sa mga sumusunod ni Kristo. Muna nga nagtukod-tukod po silang ilahang relihiyon, which is para nako, no, sayop na, nga naman, ang gitudlo ni Kristo, ipakaylap ra ang iyang pagtulunan. Di ba mo man ang gitudlo niya sa mga apostoles, o sa gitudlo niya, o panglaka mo sa tibuok kalibutan, o tudloi sila, o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Wala sa niingon sa mga apostoles nga, o pagtukod po mong inyong simbahan, wala. Kaya nakatukod naman si Kristo. So, diba, usara yun kasimbahan ang gitukod ni Kristo. Ang mga laing relihiyon, dili lang nato, no, Buddhist aside, dili lang kita mo gamit og termino batok nila, pero basta kay kita sayod kitang Katoliko nga kita gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga numan. Tungod kay ang mga apostoles maumay atong gibasihan sa ato ang mga pagtulunan kay tanawa. Kinsa man ang sumusunod sa mga ni San Pedro isip Santo Papa, mga Katolikong Santo Papa hangtod karon ika-267, no? Ika-267 ya. Ika-267 Pope si Pope Francis ingon ni ana, no? Unya, kung Katoliko ka, no, sa ako ng pinulungan, dako kay puruhan nga di gyud ka maimpierno tungod kay ngano. The first is nibilong ka sa simbahan nga si Kristo mismo maoy nagtukod. Ikaduha, gitukod po ni Kristo ni ining iyang grupo ang mga sakramento. No, unsa man ni mga sakramento ha? Sakramento sa bunyag, no? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Ikaduha, mga kumpirma, no, pag-abot sa Espiritu Santo. Ikatulo, gitukod mo ni Kristo si ining simbahan ha nga iyahang gitukod kining gitawag nato og Santos nga Misa nga dako kay ikatabang alang sa atong paglambo isip usa ka Kristiyanos. Nya ikaupat, duna gyud sakramento nga gitukod si Kristo diri sa iyang Katolik, diri sa simbahan niyang gitukod ha nga dako kang ikatabang nga di gyud ka maimperno. Unsa man? Sakramentos kumpisal, no? Bisag unsa pa ka makasasala nimo, basta kay makakumpisal ka, dako nakakaayog mapasaylo nimong sala. Sama gud ni Dimas, dako magitog sala si Dimas. Apan sa dihang giingnan siya ni Kristo nga karon dayon mukuyog ka kanako sa paraiso. Nakapanggid siya, naka-avail gud siya sa maong privilege nga gihatag ni Kristo. Una nga, kitang mga Katoliko tungod sa privilege nga gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostoles nga gipasa pod sa mga obispo ngadto sa mga kaparian, dako kayo og bintaha alang kanato kining atong pagpangumpisal. No, ngano man, kay kita ramang pugong relihiyon nga adunay katungod ang mga pari pagpakumpisal, mga obispo ngano man. Kaya manggod mo ay koneksyon sa mga apostoles nga maoy unang gitagaan ni ining maong katungod.
no mo'y unang gitagaan ining katungod pagpasaylog sa sala bisan buhi pa ta. Walay lain mo da nga ang mga laing relihiyon wala ra gyud pud sila nag-ingon nga mo pasaylo pud sila sa lakin. Sayod man gyud sila nga wala sila katungod kay wala man sila koneksyon sa mga apostoles. Natukod ang ilahang relihiyon tungod sa Biblia. Kada bang kamao ra kang mobasa, kamao pud kang mo hubad-hubad gamay sa Biblia og nagtukod-tukod pud sila. Wala sila makahuna-huna nga ilang gikompetensyahan si Kristo. Kay si Kristo niingon gud, ikaw Pedro og tukuron ko ang akong simbahan. Sa tupakon ikaw mutukod kag imong simbahan, murag imong gikompetensyahan si Kristo. Sa ako ra na, correct me if I'm wrong, alang na atong mga swito pod, no? Para nako murag imong gikompetensyahan si Kristo sa diyang nagtukod po kag imong simbahan kay nakatukod na gud si Kristo, nya ni tukod po dai kag imo. Namuray gidangat ato ani. No una nga kung Katoliko ka, dako ka kaayog tsansa nga malangit. Pero tungod lagi sa atong pagkatawhanon, no, sa ako pa ng example kay gahapon sa dito ko sementeryo gahapon nagmisa. Manggihatagon man tuod ka pero mamuy-buy po kag panalagsa. Ako dili ko ka malangit ana dikta kay mamuy-buy man po ka. O panalitan, no, matinumanon ka sugo sa ginikanan. Pero usahay mag-usdak-usdak po kang sugoon. Dili ko ka malangit onda to ka, no? Kaya nga naman, sugo ko ka, tuman ko ka. Ang problema lang kay medyo nagbagol-bol ka gamay, usdak-usdak ba. So muna nga, kitang mga tao, no? Kung ato lang yun untang i-avail ang mga kahigayunan nga gihatag na kanato ni Kristo pinaagi sa mga sacraments, lisod kayong maimperno. Ta, kaya naagot tadaan anang gitawag na tuog kining sakramento sa kumpisal. Yan naapay mga sakramento sa hilog, masakiton. O yan naapay sakramento sa kasal. Naapay sakramento sa kanang makaapil, madawat ato si Kristo lawas ug dugo. Naagoy sakramento nga mahimo tang miyembro. Naagoy sakramento nga mukunsad ang Espiritu Santo. So ito pa, kung Katoliko ka, nga nag-pure yun ka nga Katoliko, nga nagdawat yun sa mga sakramento, lisod kayo para nimo nga maimperno ka. Pero na mag-usahay lagi nga. Tungod lagi sa itong pagkatawhanon, usahay, makapanapaw ang buta. Labi na yun, niining kuan, istrikto kayo nga, ang istrikto kayo nga sakramento para nako, kinig yung kuan, kinibitang pagpanapaw. Kaya doon na may giingon si Kristo nga, bisan kun, kami may mga laki ba, bisan kun mutanaw na lang may sa kababae nga malaway ang mga hunahuna, sa maramig na kapanapaw. O yun, lamang kaka-istrikto mo nang kining mga laki, ako laki masag ko. Maglingiw-lingiw na gulamang taini, kaya nga naman, magtanong mo, agay, makapanapaw, man taining bayana, labi na, og magsuloob, og kanabitaw mga sanina nga makapaaghat po din taon sa huna-huna sa mga lalaki. Na, ako ra, lingiw-lingiw na gulamang kami, lingiw ta kay, murag makapanapaw taining porma, something like that, no? Ana, pero ako lang balikon, kung Katoliko ka, murag kuli kay maimperno ta tungod sa kadaghang kay sakramento basta lang nga tumanon ra gyud nimo og unsay gitudlo nimo sa imong pagkakatoliko. Mangumpisal gyud ka, musimba gyud ka, magkumpirmahan gyud ka sa imong ginikanan, unya dayon nimong biyain ning kalibutana, magkuan ka, makabahilugan gyud ka, makapakumpisal ka muna, no? So kung kitang Katoliko mo avail ra gyud tani anang mga kanang mga pagtulunan sa sakramento sa kinibutang sa mga sacraments, maglisod biya putang maimperno, porlomino siguro purgatorio. Pero lami raman ni purgatorio kabisan tuod kung malayo kita, dili kita makakita sa panagway sa Dios, pero doon na may utlanan. Sumuna nga karong adlaw atong tabangan ang taga purgatorio. Muna gitawag nato sa English og church penitent. Penitent church, nagpenitensya pag ginagmay kay kulang-kulang lagi sa buhay bata, no? So dinay lang kita kutob ha, daghang salamat yung pakiguban nako, no? Importante kay ini siya nga ubang adlaw, karong adlaw, no, do na koy mga kaila nga mo kagahapon sila nanagkot sa ilahang lugar, unya karong adlaw manguli na sila. Manguli na sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga probinsya. So welcome back ha, taga Manhuyod. Welcome back sa Manhuyod, taga Dumaguete, na mamalik pa Dumaguete. Karong hapon, no, siguro kagahapon sa hapon na mauli na ang uban. Adto mo overnight sa ilahang hometown, then karong buntag manangkot, then karong hapon pauli na. No, inana man ang taga probinsya.
anang buntag managkot adres Dumaguete o sa Cebu ba, Iloilo ba. Dayong pagkahapon, larga ta ulit sa atong, ako sa una inana man ko, mo uli ka sa imong probinsya at sa imong lungsod. Dayong pagkagabi, mo appeal ka sa kinibitang fiesta, kinibitang salo-salo para sa mga nangamatay sa inyong pamilya, no? Aligri kayo. Nagbalon-balon po kaginagmay nga imo pong kanila pasalubong, aligre gyud gamay. Ang uban sa tiks-tiks ginagmay. Na dayong pagkabuntag, kaninang buntag na nagkot sementeryo. Himaman po sa mga kaila, dahil pagkarong mga alauna, humanani, may sakyanan ka, inahinay po kag aginod uli deres Dumaguete, Bacolod, Cebu, Manila, yung ha. So good luck ug sa ato pa salamat kita sa Ginoo nga padayon gyapon kita sa atong mga buluhaton. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.